Sa Dakbayan sa Lapu-lapu, pagbaha sa Sitio Tangke, Barangay Basak, Nihubas na. Human matapos ang gihimong line canal padong sa Karahay Creek. Si Luan meron din sa report. Kini ang sitwasyon sa Sitio Tangke, Barangay Basak niadtong milabayng Biyernes, Agosto 21 dihang gisusi sa RTV Balitang Bisdak. Init ang panahon niadtong higayuna, apan ang tubig baha way hubas-hubas. Tungod sa kataas sa tubig, misanap na kini sa kabalayan sa dapit. Ang lokal nga kagamhanan niadtong adlaw, nag-ocular inspection sa dapit, uban ang taga DNR 7, BFAR 7 ug DPWH 7 ug nasabutan ang pagbutang og duha ka line canal aron maabagan ang drainage system sa dapit. Karong adlaw, subling gibalikan sa RTV Balitang Bisdak ang dapit ug mauna kini ang hitsura. Mihubas na ang baha ug diretso na ang dagan sa mga sakyanan nga manglabay. Usa sa grabing naapektuhan dihang nahitabo ang pagbaha ang tindahan nila ni Josel Bungaton. Kay ang tubig nakasulod man sa ilang tindahan, daghan sa iya mga paninda ang nalabay na lang sama ni ining mga diaper nga giminudo unta niya pagbaligya. Karon, muntag din nimo kuan kay ibangaga naman dito nagsugod. Pag Lunes, siguro to gibangaga nila Martes ba to. At least gamay-gamay likod na lang ang among kuan. Amurang gibuslat ang kuan dito palusot. Hinuon ana pay gamay nga banaw sa tubig sa luyo sa ilang balay. Gisusi usab sa RTV Balitang Bisdak ang kanhi fish pond ug among nasaksihan nga nabuhatan na kini og open canal nga direktang mipasumpay sa tubig gikan sa kabalayan paingon sa mangrove ug dayon sa Karahay Creek nga moy nagsilbing outfall. Mudagan naman yun na ang tubig kaya diri sa atong creek ato naman ang gidridge ang sa dapit diri sa atong bridge. Wala pa lang ta makapustro dito sa unahan sa downstream. Maghimo pa og laing open canal ang city engineering aron daghan na og kaagian ang tubig gikan sa kabalayan. Mag-additional ta from the fish pond gihapon, i-parallel nato diha pero diri na ta sinpig ta fence sa creek, sa cliff. Going to the creek gihapon siya. Uban ni Godfrey Relien, Luan Marondina, Balitang Bisdak.